and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Puki! Wa ma! Ay kung ipadisturbo ha! Oh! Ginoo ko. Uy! Nisuol na basad ka ang o ni Paing? Murag nagkagrabe naman ni siya, uy! Ipatanaw na balangka na ako ni siya ni Imok, no? Oh, makigsultiyo niya kong Imok. Pero, dili pa lang karon kay daghan pa kaayog tao. Oh, tuan na sad. Ay, mahurot na ginakadugayan among mga gamit sa kanunay niyang pagpanghagis. Dili na gini maayong kalakiha. Paeng! Hunungan ako nun na, be! Pasagdi ko ba? Pasagdi ko! Nagpahungaw lagos akong kalagot. Pasagdi ko! Unyag pasagdante ka. Mahurot na nga itong mga gamit nga mga mahalon ra ba na? Makapalit pa katag-usaban ng mga butanga nga nagkaanam na ra ba nagkahurot imong kwarta? Huh, nakurat ka? So ay ko check imong kwarta kung daghan pa ba? Grabe ra ba nimong gasto atong imong parafol o kana imong hapit kada adlaw nga sigig shopping anang mga mahalon nga mga bisti og sapatos? Nagtuo ka nga anli na imong sapi, Paeng, ha? May tatog nagsigi pa ang pagsuhod sa kwarta. Pero wa na, Paeng. Nagsige na lang og gawas. Wa na lisod. Sa madugay og sa madali, mahurot ra na. Pero kung okay na nimong bisiton kag sa mo, tala sige. Hot na nagpabuak. Hot na nagpanglabay. Wa na itaw, boy. Wa na, kuya. Kapuya ako, boy, eh. Kung battery pa ko, na-drain na gid ko. Grabe yung bitang tao, kuya, no? Katag-an dyan ta, kuya, nga tagalag yung uban. Sikat na magod kay kuya. Sa ato pa, mura na di kong artista ni pagkabutanga. Ana dyan, kuya. O dili na basta-basta yung kasikat. Sa una, dinhira man to sa itong barangay. Pero karon abot na sa laing lugar. Gabantay ka tong duha nga taga-Leyte kung to sila. Unya may upat nga taga-Negros. Diyan sa ka sila makadungog na ako, boy, sa? Wa man ta ako mag-advertise akong kagalingon? Nag-vlog-vlog sa biya kag kadali, kuya. Mo lang gihunong. Sawa man, wad man ko gana nga mag-vlog-vlog god. Kay vlog-vlog masagos pa ingkod. Pero niunong na baya siya. Kay niunong sad ka. Mao gani. Kato siya, so jono na gito nako. Ambot sa bito ng Paeng, kuya, eh. Nga nung suya jud kayo na siya nimo, no? Paeng. Paeng, higop ining akong Oh, naunsa naman sad ka? Namuha naman sad ng imong dagways kalagot diha. Naunsa ka? Tanawa mo! Tanawa! Tanawa si Imok mo! Sikat na sad kay siya social media! Ay, nag-post siya mga naman! Tanawa mo! Huwag na i-video nga gipainom niyang mga tao ang palayan lemon juice with honey! Basahan ba? Basahan! Lagi. Daig siyang maayos uploader! Dili ko rin traditional quack doktor sa Imok kay may gamit siyang mga natural healthy drinks para sa iyang mga pasyente! Onya? Sa'yo niya? Huwag ka kasabot ma! Nalabuan na sa kong Imok! Ay, Paeng, anak. Mahimo ba? Ayaw na lang naguna-una si Imok. Di na mahimo, ma. Di ko gusto malabuan ni Imok. Anak, dawata na lang good nga lupig kang Imok anang bahina. Naka-eskwela sad baya na siyang medicine. Walang gud batiwas. Diha pa lang daan, dihado ka na. Di lagi na mahimo, ma. Kung kaya ni Imok, kaya sa dako. Ay paminaw sad ko. Di lagi ko musugot, ma. Di ko musugot nga malupigan ko ni Imok. Ay paminawas ako kay doon ako iso. Di lagi ko musugot, ma. Di ko musugot nga iyang malabuan. Da! Managmama ka, ma. Di ba ka maminaw?
Ako paminawa, ma! Nalagi ko isulti, magpaminawa una ko. Sa imo isulti, naibaon ako na. Gusto kang mo give up na kus pagpanambal. Di lagi ko masugot. Dili! Paminawa sa lagi Di lagi ko ko. maminaw ni mo! Di ko maminaw! Gusto ka pilpilon ko na imong wait and chinilas, ha? Gusto ba ka? Maminaw na ko, ma. Oh. Naaraman di ay na. O sabi di mo isulti. Doon na kay talent nga wa si imok paing. Kana maoy atiman na kay sigurado nga dili gid siya makalupig nimo. Oh. Ha? O sa mga talentuhan ako, ma. Imong talento sa pagkanta o pag-arte. Pwede kang musikat ana paing. Og nakasiguro ko nga dili gyud makalupig pa si imok nimo. Unsay imong hunahuna? Bitaw man, no? Wad-a una sa imong hunahuna ang pakigkompetensya anang imok. At man na imong pagkanta. Hashasa imong pag-arte. Apil og mga workshop. Unya enroll sa music school. Pero, ma, Unsa may pero, uy. di na makubatanon mo, eh. Ay kay ngano? Tiguwang na day ka? Mas tiguwang pa ka nako? At, di ba? Kaya mga ingon anak, good, batanon pa man na magsugod. Murag late na matingali ko, ma. Ay paghilom, uy. Suma si Richard Yap. Kaila ka niya? Si Papa Chen ba? Si Sir Chief? Oo, okay. Batanon bago din na siyang nagsugod? Dili! Og si Ian Venerasyon, mas nisikat siya nga hamtong na kaysa atong batanon pa siya. Huna-hunaan nagmaayo paing. Maka-inspire sa itong isulti ni mama, da. Pero, di pa ka uwahi ang tanan? It's better late than never. Nganong di man tuod ni mo suwayan? Ha? Milagro da? Ka ba? Milagro ka? Wa ka musupak. Nganong musupak man ko? Kung dili angay supakon. Sa ato pa, nibilib sa ka nga, kaya na nako? Oo. Dili dautan ang giingon ni mama. Kani, mas maayo ni nga idea, paing. Og kon imo ning buhaton, mas nindot pa unya ang imong padulngan. Bitaw, no? Og di nagituod makalupig pa si imok nga ako. Mao ba nang? Uy! O gawas sa voice lessons, nikuha sad siya og acting lessons. Maayo. Makurat na lang unya mong tanan nga mukalit lang og kastaring si Paing sa mga salida. Og mo guest sa mga show sa TV. Amo niya ng atanganang. Og makauyab na sad unya na si Paing og sikat nga gwapa. Wa ko magpadungog-dungog nimo ha, pero wa lang niya'y mahayay. Mauday nga wa dyan manambal si Paing kuya. Kiniskwila di siya voice lesson ug acting lessons. Mao ba? Bayo noon. Maartista na niya sa Paing. Doon na niya tayo kining silingan ng artista. Ngiga, no? Nindot ba rin nagtingog si Paing kuya? Nindot tingali. Kasi may mga na. Naalagi serbi sa ABGM TV kuya. Ana tingali na ilang Paing? Kuwao na tingaling artista sa Paing? Kuyawa sa? Nilapas man. Uy, nama sa tong atbang muhunong. Doon naman sa silang Paing. Naog ang driver. Bitaw, naog driver kuya. Kuya. Bitaw, uy. Alo, tanaw. Di tanaw na to, boy. Niagi pa ingon na to kuya. Mao ta na tingali nag-asa ilang Paing. Basin tingali. May hapon. Mangutana ko kami. Yung hapon sa sir. Ansa di ato, sir? Ala, kaila mo kunin mo? Di ba si
Direk Ricky magano? Oh, kailan di ka na ako? Sikat bang kang direktor, sir? Aw, direk di ay? Unsay ato nimo direct? Oh, ikaw ba si Duki Buk? Oh, ako sir. Oh, direct. Ako dahil yung tuyo di Kan. Magpatambal ka, sir? Ano no, dili. Unsa di mong tuyo ni kuya, sir? Direk. Oh, ngano di unta sir? Kuhaon ng tatikag artista, Duki Buk. Ha? Doon ako'y upcoming project. Kuhaon ng tatika nga usa sa mga artista. Oh, alam mo na di kag si Sam sir. Pero sir, direct. Di man ko artista gud. Mahimo ka daw niyang artista. Ayaw ka blaka. You will play yourself. Oh, mo ba? Ikaw gyapon si Duki Buk. Dili ka maglisod ana. Pero Sugot na lang, kuya. 1 million ang imong TF. Oh, ha? 1 million? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!